Hello, mga kabaang. Masulsad ta diyan posta sa along dako, mga kabaang. Okay, thank you for watching. Salamat din sa pagtanaw ni akong pagpamasol. Dan love you, mga kabaang. Mga idol ni raw. Ay, wa maigo. Tagbalik, mga kabaang. Lagi, mga kabaang. Dako ng tambaka, mga kabaang. Panginoon, salamat sa Diyos. Love you. Tagbalik, mga kabaang. Shout out to Idol Marco Lodi. Yes, mga kabaang. Dako ang tambaka, mga kabaang. Panginoon. Ko, kabaang. Kaluian gintao ni. Yung tagbalik, mga kabaang, shoutout ko ni Idol Kapitan Cubs Ulibarang, Kapitan sa Center Bahay. Ug ni Konsihal Milo Mundido, ay wa maigo. Shoutout sa ni Gaw Silso Mundido, ni Gaw Kirkir. Tagbalik. Asa, kabaang, tambak ang yapon. Shoutout ko ni Brian Clint, ni Rosa akong pagmangkon, ni Newton, ni Rosa Rafael, ni Rosa niya mga pamangkin. Shoutout ni Marcelino sa Mangor, ni Noy Julie Disinco. Nabiglag balik, mga kabaang. Shoutout sa ko ni Day Grace, ni Rosa ato sa Vietnam. Ni Dong John John sa Day John sa Dailina sa Mario dito tuwa ug ni Marlon Sipwiska tapos taga Baktos. Shoutout niya ni mga idol. Nasad ay nakatangtang nasad, mga kabaang. Okay, mga kabaang, wala na ni kubit. Shout out lang ko ni ay JB Mahipos, John Brian Mahipos, ug John Paul Mahipos, ug ni Jukabs Caballero. Joseph, Joseph Ayens Cardag, Joseph Anglis Mondido, Junior Mondido, Bunyong Mondido, Magjiri Mondido. At atin niya mga idol. Basta na na lang. God bless always kanatong tanan. Salamat sa Diyos ng takuto. Bye-bye!